Isgumasa nakatayman to na miyagbagbay na Syria agugiya Iraq na di kakataon na inuro man ay mirag sa Marawi. Pamana kuyo mabugi ngaya Marawi ka tumitimbang sa Syria agusa Iraq. Miyagba Iraq agugiya Syria nagibera man na Marawi. Man na tanto-tanon na mga laylalaga mga maranaw. Kasi tanong mapad sa ngaya pamana miyakalala kapag awida akalon naginan pa may mga kuwan Amerikano para di kano pa man na kadidagan si ko kapag intaw niyo na totorosin niyo so mga ulama aglusunol dyan na ay niyo pumakinaga o po niyo pumati ang na mga posteran sa Facebook adi sa ni mga luis ambar-ambar ang bibida kapit na kapa kaya kasanangangaw nga adna satan yan kater ayam niya kapia-pia pumatian so mga postian na isang nagyong si Nasruddin Abdullah kagi sa kanya ni Simbagkiran na ini pembetia uban ni pembetia uta mga asari ka kededekeun wiran si ko nga sosolakan na iblis agi yung uta kuan si doktor ata na isa sa kanya pernah ni peratigr na mapen bagian sira nga o katawro na si doktor ata no madangan sira na benang sira plain keke sa kapaman nakaot tagiron ka Mama na kaya mamuri margen mambuhay so kapit akorek na banga pekaribata nagyuti ka pugutigi kaya gitu na badasan siran no wala ka mabalantan siran sa kami man na di kami makapembalantan ka tanto ako na ada mga datiran sa ulama tibuluga pa man na isinta kairan no dinangani sa nisuan nira na sawa pro na baka min gegenak nanay no wakatesi amro la pada dikira mendihikuan manembeg nagina lagi mga bangsami may taka kuanda kasi kagya lambe na kanong si Dr. Farok ka anyan mapakatas ka sa kanyan mamuna ngaya di ka pagusya sa nga mga kukuman na lang na pakaisi yun na makapasad magusay na pakaisi niro nga inshallah na manapanak sa atay so mga smag yung pakaisi sa sana kamutugwi sa diyang ka subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lubat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto matangos nagumasagugud akyan gatano sa gyang kuto isa ko mga doktor tanong. Pia magusan yan raktano agyang kuto makapantag si ko akide. Mata na upama ko dito na makapagin ka na madakan ang mga palalalong ang mga palilimpang pelimpang niran sa mga Muslim na aya mala at tindig tan nagugumaan tano nagyang kuto miya pa magusay agyang kuto doktor tano sa ayamanan yan na kaptan tano na begbegran tano sa ubat tano kabukay kagyuto bili tano kakadedig why so ayamanan yan na di na kanagtano nagyang kaya isa sa lecturer tano doktor ada salakaw arwar ke Dr. Faruk Abdul Rashid Sharif sa katayan na pamakinig tanong falyatafaddal ziyadatuhu mashkuran majura. Depatutun na pihak arwa iko Juman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Relay kami ni ubaso paman na laga mami na ditan to mapiap kisampay niyang ka dudukuan tano naguging Ramadan
ugid na paman na panaman na marantano so mapipikirtan no mapipikiran minami sampai Amerikano. Sa kana paman na pag-renew na paman na miyati ko sang asnada kung makandala ka sa ging ariad. Giya pa nga paman na makandala sang namiyaka 20 ako ma 20 ako tluragon sa ging Saudi na pupakasung ako sa ariad na makasung ako paman na opisina siya na muling tapman na paman na siya pa nga paman na malu akan mailay ging paman ariad. Pag pinalaman tamis ka no, mga bangsa misi ka pa man na mapiaso kay lemer ka no, maisa-isa ka no, kate pa man na mga pagrita no era noon, maginda noon, gusto mga balik Islam na mapia kay lemer ka no. So sa lagi dito mabuo so mga bangsa tano sa paman na embassy na mapia ka sa salay pay durar ka no, miya ka piaso ka pa man nakaisisa nyo na susak no na paman na ini pakapian niya ginawa ko, paman na mga bangsa mi mga pagarin nyo dir kami di makahidma na didma da ngutwa kapakapan na nalamat kami sa unta kailemi sa paman na kasasatiman nyo kaisesa nyo na paman na gina ni pinakaman na paman na hadap o agamaton agamay sila magyong tamad nagyong tuwa kaisesa gip na nga masata ni mato na masay niya paman nag-iiso paman na di tanu din dara-daraan na paman na ulan-ulan. Madakal so paman na ini betul no Rasulullah madakal so paman na sifat apya kisifat no Rasulullah sallam isa nagyong paman na kateruyan idza kanat awwalu lailatan min Ramadan suffidat asyayatin wa maradatil jin wa ughliqat abwabul niran fala yuftahu minha babun wa futihat abwabul jannah fala yughlaqu minha babun wa yunadi munadin kulla layla ya baghil khairi aqbil wa ya baghil syarri aqsir ila akhir al hadith. Pamana isa man nagyong ta hadith na girating na pamana miya kataling maging Ramadan nang uta pagampaganero na kagagawi. Giyong ta pagampagan na kaya pakasuldo Ramadan. Iman to na ikapireman to ko Ramadan. Ikadua o. Miya kadua tanun na ikatlo tanun ay pusa. Nangot at tigura Rasulullah pagampagan na kagagawi na pagkipatong wallah sa mga saytan, mga iblis, mga saytan naguwa maradatil jin nang ema na marada nang ito mga raratay adat ko mga jin na pagkipatong siran wallah giyong takapatong akiran wallah na migagay buto di tanong kataw nung tunay kapapatong akiran kaya madakla pagisa at sige na mapapatong na dubab ke budyok ayaw senro mga ulaman naging tapupakay ito sa kebudyok kiran sa giyang Ramadan na panang gilay nga bas ka so apa ya may to na uba kasi mabot jang dap ke budyugyan nagugiteng na nga paman na paganyago ko Ramadan na paklusan si iso kanarakaan sa ded na buong kel kaya sa te mabuo paintuan na panang gilay nga bas kay tawa paman na kaupinan so kanarakaan sabab sa giyong takala do sa sikwallah nagu pelkaan nun wallah sulang ulangwan o pintu anu ka surga sa ded na tigu Rasulullah pamana kelekbenon eno ka budi makasul ga piti ba kakalangon lalakaan so pintu anu surga nagu uman gagaw tigu Rasulullah na adna di mananawag uman gagawin adna pananaw kung tatina ya baghil khairi aqbil wa ya baghil syarri aqsir pamanna papananawag agyang to pakapananaw wallah padutok mga malaikat yan ahay tawa paman na mababaya sa mapya na panamarka. Kapaman na miya umaso oras sa paman na panamarta nuron. Nahay manusia paman na mababaya sa marata na maluka tengka. Kapaman na masay niya paman na benar kung bala subalason na malamang buo tatuwi paman na kasalanan so tao di sidi maka ngulaw la sa mga kamaratan. Gitu paman naging Ramadan nang tao siya naging ariyak na si Jamal sa mini sampai si ina panalamat ka ko Allah kapad ka ko pinili wallah a ikalimu yan na makapagemal sa ging Ramadan na pananggili nga baka gini kalim ko wallah na piya kalimbanan ka gyung talimor ko wallah di ka mapad ko mga tao apa man ada miyam batas sa ging Ramadan ngota pa man adna miya kaysa na surah sallam nang ngota miya katlo maka amin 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 na ini isu to Rasulullah antun ang tain namin kaya Rasulullah na tigin na Peter Rakno Jibril apaman na haya tigin Muhammad
nasata wa pamana man adrakahu Ramadan famata walam yughfar lahu fadakhala al-jannah faqul amin. Giti pa gani namin Rasulullah. Ay manaw tunay Muhammad na aminang ka. Apaman na duon-duon yan so tao at paman na reo tagi nga Ramadan daon paman na karilay. Na miya ko patatigin na miya kasulji ko kanarakan na aminang kaya Muhammad na inaminuto Rasulullah. Ay mana niyan na o di kasi karilay natuso to sa paman na mamimilig ruka tanto. Nagiti paman naging Ramadan nakapapandagan ra katano na taguin niya kay paman na musawrak ko paman sa katano. Suad ng mga pamilya niya nun na naging nga paman nagawin na igirada mi betad ka paman na jadwal asu niyo pamilya na da ka pasadyo. Na paman na nabang na iptiro kabata pembentuga ginawa ko paman na kuan gira pa kasud na paman na surat kagiad na majmu'a mi sa nga WhatsApp agusi sa kuan napsurat ako sa paman na mga amal ayaw mi pangalubog nami na nadirun mabulag nga kabutya sa Quran panamaran pa mo pamilya paman na sira na pamilya na maka tamad sira na makapira si ko saging Ramadan so kapanambayan sa sunat so kapamang ni si Allah so kapanambayan sa paman na masigit ko mga mamon kapaman na makatirawi ka paman na nayaw ka so imam taman sa makapasad na ayabalas ka na lagid o pianambayangan ka unta kago inipon ko kasid paalungan na taman sa pagmanga nasubo apya tigi Sheikh Uthaymin miturug ka nagyuti balas ka akakuwanga ngayon mo ko idip sumbiyan sa tarawih sa paman na masjid nagugyong ta paman na nga Ramadan na miya kalalaw ni balas so kapag gumra na so pakagang na pamagumra ka no ay manan yan nasita no sa ginga paman na ulan-ulan apatot so paman na ay nakatulosol ng ta midmar ay man na midmar ang ta ko na bielo ni naging kay asahra midmar lil mu'minin paman na kawa paman na pagura-durad tano paman nagyang ta kay pakasul da Ramadan na lagi do paman na tumitindig tanong sa ang taguri sa kapagura-durada giti man ang takaturo Rasulullah pagura anded ni paman na kabetingiro na padalaguitan na uman isa na bura si mama sa kalanon na ayah hada pro na so kapagaman na pananggili nga ubas ikakadidingili padka si isa Orian laburo na pamanas kano na si kanong matataw sa ginga mapaingad da ba awid akal kasimbo buku Allah ag yung tadi nga di ka maban ko kawiyagan da ba nga sipken geridu da ba nga sipken gapkambus miya kapiya niya ing dengay katatagon kano na panalamatan ni Allah giyong ta paman na miya kuwa maudu inibgirak na maudu paman na giyong ta ariyak na si Amrullah so paman na lima asinya po agama na piyami mikiran nak no to nakagiyam ya balso to paman na padam ya tigin na ema pipikiran sa naginan so mga takhassusyo ang nanay-nibgir ka no so kaya tiroon sa gyuti mga takhasus amin na malu akan kaya tanudan na to na unta lima paman na sinya po agama na giyang na paman na maudu na paman na kataging mga otak ng mga murid na ay disan diniskas na so mga ulama sa usulul fiqh ginasud to paman na si anan maandar sa giyong uta ilmu maqasid asy-syariah si anan maandar sa unta ilmu maqasid asy-syariah giyong uta paman na giyong agamatan na agamay niya kompleto nagusto Allah na hakim tunay man na hakim maungangan da ay betadi na hukuman da ay suguyan da isa pa rin inunta na adna paman na hadap roo adna paman na ungangan roo adna paman na ungaya asampayan roo nagina ni nga na paman na inibgirak na paman na discuss kagiyong ta maqasid na jam'o maqsid ay man na maqsid na giyong ta paman al-ghaya isan al-hikmah atunay paman na mimbal ka sa hukuman atunay pimbalan ka na tunay hikmah ngaon lagi so Allah mambu ini turunian sa Quran ini turunian sa mga hukuman ini tunay mga maqasid tunay mga asrarus syariah tunay paman na hadap ro Allah agi ba nang ta syariah na ay asal maanaw to nagyuto sudar pa paman na atagi kay bangonta mga murid na ay asala paman na diro di mbasa Arab nagyuto so paman na paridi ang paginomon sa mga tao paginomon sa mga pangangayaman na inuro nito inibito sa syariah gugi nga syariah tano ka ad nakapalalagidan yan giyong to paridi
na pa makapamikiran na tanong, nagyutip kapuunan, akap kuya gu pa mga manusia, akap kuya gu mga langon ka adun, lagi do mga pangangyaman. Na lagi do mga muso sariya, so hukuman wallah, asi ipupakapuun sa paman nakapyo kakuyag tanong. Paman ayaki ad na wallah ko sariya, na antan mauyag si ko paman natituwa, kapuyag tanong. Nang takabal sa tanong, ging agabang tanong, agamay niya kompleto. So Allah na hakim, daaban yan paman na imtada hukuman abad hikman yan nun. Nakaturo ang datigin, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Betigul pa man aya katawin yuro ng mga ori penakan na inadnang skano sa kang gita-gita. Inadnang skano sa kapan betemang sa daaba pa man na hadapon na gudikan urakan makapembelingan. Kana pa man na ayatan na pa man na upoy mikra na anak kakelek ka paman na ayah ki adnar ka wallah na hada perka wallah na ayah hada perkatan wallah na giunta piya magusya giunta pagaritan o giunta akida gina ni pinakamala hadap na gina na paman na akida ko ka importante niyan na ayah ka turu no mga ulama na lagi sukim babalaan o akida si kung mga amal tanong nga di tanong di ka pamuasa ka panambayang na lagi dukim babalaan o abdas si ko sambayang. O so abdas ka, nakurang susambayang ka. O so abdas ka, nada matarima, na terima na sambayang ka. Apa yung kadak lain sambayang ka? Kung ayaw manan yan, nalagi dito mong so akida. O so akida ka, na ada ka ribaton, nakurangon, nakurang so amal ka. Kurang so kabterima Allah kung mga amal ka. O man so akida nga, na akida na paman na binasa ka. Lagi doon tamya pangalan yung mga pagkakita na si Dr. Abdullah, na terima an amal ka. Apay kala mi pagamal ka na terima anun wallah. Anto na ikatir wallah. Si Ibn Peter wallah ko Rasulullah. Ang tatigin na walakad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Gitu na si Ibn Peter wallah ko sugu iya na su Rasulullah. Nati umasa kita unta Peter wallah. Ko Rasulullah pandag si ko akida na naipanarisi ko sirak tanong. Nanto na ima naging unta ayat. Na ima naging unta ayat na hay Muhammad na saben-saben nara paman na ini wahir ka, ini sampair ka, ini sugur ka. Nagusi ko miyangawnaan ka ang mga nabi, mata na upamakasaka na apiapan nabi ka na makang galbag ka sa kapanakuto na mabinasan sulang na amal ka na mapad ka kung mga tao miyang alulugi. Nantaw ti Peteruan roon na su Rasulullah. Ay ang maana niya na apya su Rasulullah na umakaliw si ko akida niya namyada. Pamanam, da baliw paman amal. Nagyuti paman ang ito. Apya mag-usir kita ni Dr. Abdullah na kailangan na paman na ubar ka tanong maagaw su akida tanong. Adna hadith yakin Ibn Mas'ud ang tatigyan khatta lana Rasulullah khatan mustaqim faqala hadha sabilullah. ثم خط خطوطا عن يمينه وشماله فقال هذه السبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه. Ay man ang takatur Ibn Mas'ud na miyakay sa tinas padami su Rasulullah na gumiuris su Rasulullah sallam sa guri sa matitu sa tigin na ginambu kitun lalan na kitun si Allah. Ay man niya na sasatiman su lalan akurik da paman na ikaduulan kay paman na sa lakaw sa gyud tamya pa mga Gusay Abdullah ang mga grupo na adna grupo imanto sa Maranaw at tigin apyak yung bidi-bidi na isay sabunan na di katipya katan Rasulullah sa satiman na oriyan na tigib Mas'ud na gumiuris sa Rasulullah sa kawan na nagyong taguri sa matitu gusa diwang yan na madakla guris nanto ni tig Rasulullah hadhihi subul ala kulli sabilin minha syaitanun yad'u ilay. Giti ko Rasul lagi nga mga lalan nagyurisak na madakal asala ko sa gingan na street na umani sa timanon na syaitan adirun di manulon. Nanto na indulon ko syaitan. Nagyingon tuwa kapanganaraka. Kaso syaitan na sokya ko kumon wallah sa tagus ka nuno naraka na piyang ninyan si kulaya Allah na malu ako nga bugi sa oras kapara madakla may pagpedak sa kanaraka. Na sadya munot sa giyong mga lalan na ayad na kiunutan ni syaitan. Di man sulalan nakitun si ko Allah gibo ang talalan apa yang magusir tanugi ang Dr. Abdullah. Ay manan yan
na umakaliw ka sagi unta piya magusay na ayaki unutan ka na syaitan. Apya panaikap kilengaw na miya makalala na di ka syaitan uto pa man na pindidegan niya si ko agamang ka. Gini pa man nakabubali pa man na syariah pa man na ad na mga ahdaf yan. Gini naman ang makasidu syariah na isa ama na niya si kubasar, ta'rif yan si kubasar, nagyang ito katigran na al-ilm bi asrar as-syariah wa ghayatiha wa hikamiha. Giyong ito paman na ito sa makasidu syariah na giyong ito ilmu anan paman na rungon keto kawis unto na ihadap, anto na mga sekreto, anto na mga hikmah kung mga suguan na gusto mga lalangan wallah. Na aya so sa kini paman na as-Shatibi na isa katiruyan natigin na as-syari'atu ma'suma wa sahibuha sallallahu alaihi wasallam ma'sum wa ummatuhu ala ma ajma'at alayh ma'suma. Taman na sumpatan na naging dakwan. Ay man na naging syari'at wallah tigo Rasulullah at tiga kini as-Shatibi na paman na da'ban yang karibatan. Mida so syari'a gusto fiqh, mida so syari'a gusto fiqh. So syariah nagina sa Quran, nagina sa sunnah. Nangana na sunnah gusto Quran na wahyanan. Daabon karibatan. Ded na basan ribat sang nanadua. Sunnah gusto Quran gini ni syariah. Na eno pa man na tigtan mida gusto fiqh ay punto sa fiqh na so kaya sabuto mga ulama saging na Quran na gusto sunnah. Yaman lagi de. Nga kita ba pa man na ipagubetan na pade sa mga kitaba fiqh. Nagkapakiad na karibatan si ka fiqh pamana. So fiqh na pamana istimbat ito mga ulama ko Quran. Nakapakay pamana ad naribat si. Okay na so Quran na gusto sunna na dad na karibat nga punsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasahibuha askan yang Rasulullah sumya makasampay ro na tigo akin na Shatibi na maksum di pen karibat. So Rasulullah na siku pantag siku agama na dad na karibatan yan. Ahlan bis Sheikh. Waalaikumsalam. Naguso pa man na umma pa man na kumakapat si sagyan kaya pa man na syariah na si ko pakatangkiran na maasuma kapaman na tigo Rasulullah la tazdami ummati ala dalala aw ala khata aw kama qala sallallahu ay man niyan na paman na isa na ng mga pamkasan agyan kaya paman na syariatan ay man naging syariatan na dead na banyan karibatan ay kapapked na sa karibat na sak na pumagusay sak na pugusay ron nakapa kaya mariribat ako ko usay anak non. Okay na ubas ng syariah na kribat na dead na ribat si ko syariah. Naging na paman na makasid ng syariah paman na di tayo ni katon o pamakakuan o kalambas yung pamikiran ang takadi kaya paman naging nasi ni diklasi sa pakupaman na sudla klasa kuan. Nananeno kaya pa maghusayin tanong na sumasasampay ron ng pamikiran tanong di tanong pamakadalaman sa useno kaya pakadalamatan na paganiro na sus kami na dari para dumiro na dimi dindedala ka na napaman na may to sumariri para ugid na pamagusen tano sa mga bababoro na sebutan tano ginga makasadu syariah na paman na kapakaya pakabibig mga ulama sa tlususon makasid juz'iyah makasid akhasa agu makasid amma nguta makasid amma nagiti mapipikiran nguta ariyang na si amrullah giyong ta makasid juz'iyah na aya mapipikiro sa umanisati manasuguan wallah na anto na hikmon wallah an umanisati manasuguan Rasulullah na anto na hikmon Rasulullah nagiti makasid juz'iyah ay man ibarat na tigo Rasulullah paman na tasahharu fa inna fi suhuri barakah paman na kay ay tanong pumugusin nga kapapantagan ay tanong pumugi example na so paman na nga kapapantagan ragtang suguan uto Rasulullah nasati man uto suguan na adna hada pro Rasulullah tasahharu fa inna fi suhuri barakah paman na miya pa guru Rasulullah so isa ko hadapon isa ko maksid agi unta paman na suguan nguto adna barakah adna malaw ni balas nato ni pada hadapon ay inestimate mga ulama nagyang nguto paman na angka katatago isa bagar ko kap pumuasang ka iso to paman na maksidu ko na paman na syariah ay man naging din punto sa pamana maksid a pamana juz'i. Ibarat yan na inisur ko ang tasambayang. Pamana inisur ko lang ang tasambayang. Na tunay pamana maksadro, tunay hikmaro. Na ayam mi alu sa Quran na maksadro
Nagyong tapamana, inna salata tanha anil fahsai wa al munkar. So sambayang na isa paman na maksado na paman na kinisuguno na pakasapar sa marata, pakasapar sa piyakasisingay. Na iso to maksad. Na so mga ulama na pinis kasi rin ng mga padang mga maksadon mamu. Apaman na ibarat tatigiran na nasa ka paman na isa ako paman na may aliran na paman na maksadon na gyud paman na ginan di pinakamala tuos ko Muslim. Agyang na paman na sambayan. Ngunta katulong sa ngunta paman na mabay na mara wasyarki wal kufri tarkus sala. Ded na paman na kagigintas, kabublagu tao si ko kakakapiri, si ko kabubusar kinunta nagyong ta sambing. Ay manan yan, na isahad po na untas kaabara sambing nagyuti malato sa kabubulin ka Muslim. Nagyong ta sambayan na matataron no isa pa man na hekmo na matatanor yar kaso oras ka.